Samtang bata pata, manglaag jud ta. Manglaag ta samtang wa pata ginayuma. Kay basin sa sigid atong paningkamot para sa atong kaugmaon. Dili na ta maugmaan. Simba ko lang. Palayo. Yo guys, what's up? This is Joel and Irvin. Yeah. and welcome to our YouTube channel. Next video guys, jami karon sa Saturn. Yes. Nuroy mi. Oh. Magkapila na itong Tagayban, pagkaupot kadlaw. O may ilais palumpod. Kawilay. Pagkaupat ako ba? Di ka na biyo, kasan mi? Kasa dami sa Saturn. Naglaag. Paula manggod sa palumpod, sirisuroy. Diba? Nagawad na sa dami kay gabi naman po. Nanam sa mag-vlog ni may gabi gina kay may lugar o kadlaw kay trabaho man. Init yun. Init sad. Kasi masamot og kalagom. So, mangita mi ko andalin no. Ngawan ba? Siya ayo guys. Ayun pa dali Saturn. Tapok sulay. Saturn din mangita mi dito. Guys, nagok mandaw eh. Na meron sa mandaw eh. Kana. Jami sa Garta guys. Okay lang po nilang kuhan na rin. Mo to guys, diri mi sa Agartha. Muli na mi. Isol mi sa ilang kuhan diri sa Jupiter na po di Agartha diri day. Tagkuhan ng ilang kuhan, tayudan, tag 140. Ito dapat nga, inikson. Inikson ko kung pungos katawa kay Kuhan. Bulag ka. Kaya kali katawa ko juga ito dyan. Ano? Based sa observation, mga minor kayo ning mga nagtagay diri sa Agartha. Pinado ko lang. Alag yung opinion Joel. Kanya, ako lang nabusiribaran, kuhan ka na. Mga minor sila pero wala kay nagsigsigarilyo. Ya, mas may plano. Ano na palupon magtagay? Vitro ko ron. Dato, ang siya kinang mga laag, sige, nagsige kong libre. Amoy, wala. Kaya ba mo guys, kung anong muna sagot ka ng manager ba sa Shangri-La Hotel Jupiter Campus. O na, sige pang libre. Di pang daglaag ba? Manager man Shangri-La Jupiter Campus. Yes, man ko ba?
rin ko si Club. Wait, bugaw rin, bugaw. Ako, manguli na Miss Earth. Wala pa may helmet tayo. Wala may helmet. Kaya tan, Joel Lemmer, si Joel. Bye guys!